ang utana sa ato ang mga followers. Attorney, pila may limit sa interest sa utang. Base sa mga desisyon sa Supreme Court, ang interest sa utang nagsukad 6% ngadto sa 12% per annum. Buti pasabot 6% ngadto sa 12% matag tuig ug ig-on og 12% ang interest nasud lang og 1% matag buwan. Pero sa praktikal nga pagkasulti sa mga ginagmay lang nga tigpautang, labi na tong nagpautang unya inutang sab, ang gipautang inutang na daan, alkanse sila og kinira nga interest rate ang sundon. Mao na nga ang uban tag 10% matag buwan, tag 20% matag buwan, unya nagkauyon sa nangutang. Kita sadgod nga mga Pilipino mao man gina og asa ta magkautang dayon mo kapit man ta sa sulti pang ay kapag ikaw ay magipit sa Bombay sa kapit.